Sa laing balita, grabing baha na sinati sa barangay Lagtang, Dakbayan sa Talisay kagahapon sa hapon. Karong buntag, usa ka truck sa mga basura ang nakuha sa niawas nga kanal. Ang report ni Femery Tumabok. Sa video nga kuha nining netizen, makita ang susamag sapa nga kahimtang sa National Highway sa barangay Lagtang. Ang tubig gikan ni ining iskina. Gani lakip sa gibahaan ng barangay hall. Nilanat o 30 minutos sa panihubas ang baha. Mato ni Consul Randy Fernandez, nahimo na kining problema sa barangay ning Tuiga. Ang volume sa tubig, pwede yung grabiha. O niya, ang problema, gina mo nakita, gani karon nagsugot ang pamblimpyo sa iyos buntag, ang basura, gid. In fact, nanawag mi gahapon sa opisina sa tong mayor, pinaagi sa tong kapitan, Dr. Chester Salcedo, nga patabangan mi gani. Nami mga tao nga gi-augment niya, naasad ang ato ang action agad team. Kung ang pagbaha kagahapon din hisadan, ilang-ilang padungna sa National Highway ang nilanat og 30 minutos una ni subside. Ang gihimong pagpanglimpyo karon sa kabarangayan, lakip na sa Action Agad team, ang nilanat na udulan sa tulo ka oras tungod sa kadaghang mga basura nga nasagulan na og lapok nga mao ilang nakita nga hinungdan sa pagklag sa drainage system ug sa gilantawan nga mao hinungdan sa kanunay pagbaha dinhing dapita. Gumikan sa hitabo, gilimpyuhan ang dapit sugod alas 7 sa buntag o pasado alas 9 na lang ganihang buntag wa pa mahuman sa gimbuhaton. Mato ni Fernandez, gibalay-balay na nila ang pagpahinumdom sa mga mulupyo sa insaktong paghipos sa basura. Himuon na usab nila ang sinimana nga paglimpyo sa mga kanal. Laing posibleng hinungdan sa pagbaha ang mga tubo sa usa ka utility. Kay dinhi masangit ang ubang mga basura nga mubara sa agianan sa tubig. Nunot niini, magpatabang sila sa Talisay City Government aron masulbad ang problema. Ang tendency kung ang plastic masabod, ligid siya ka-flow. Nya ga-house to house mi sa council sa atong kapitan kay nagpahibaw sa kadaghanan nga kung natas tungod, magyahay taglimpyo sa atong tugkaran. Bayo-bay ang problema sa because of the rainfall the past 3 days. Murag dili ginamo makuha ta ng basura ang nasa kanal. Of course, daghan sa issues na gipaabot na ko ang engineering, so it's one thing that we have to look at. Uba ni June Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.